gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni Santa Marta. Atong gihimo siyang modelo sa balaang kinabuhi sa pagkasantos tungod sa iyang kasuod ni Hesus. Apan sama usab siya kanato adunay tawhanong kinaiya, maratol, ma-stress, apan wa ni makatumba sa iyang kabalaan sa iyang pagsunod ni Hesus. Busa iampo nato pinaagi kaniya na marelax ang kalibutan, aduna untay kalipay, kalinaw nga muhari sa matag usa kanato, labi na dinhi sa atong nasod, labi na gyud sa atong mga benefactors and donors nga nagtabang sa atong mga proyekto, labi na sa bag-ong nahuman o malampuson nga kalihukan sa Thanksgiving Mass ni Venerable Chupilo Kamumot. Naunta hatagan sila sa Ginoo sa samang kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita o makagagahom ug tunhay nga Dios ang imong bugtong anak na misita sa balay ni Santa Marta. Itugot nga pinaagi sa iyang pangaliya, mahimo unta kaming takos nga imong dawaton sa langitnong puloy-anan, pinaagi sa matinumanon namong pag-alagad kang Kristo diha sa among mga kaigsuunan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Wala madugay sa dihang naghari na sa Huda si Joaquim, nga anak ni Hoseas. Giingnan ako sa Ginoo, tindog didto sa hawanan sa templo, ug isulti ang tanang ipasulti ko kanimo, ngadto sa mga tao nga gikan sa kalungsuran sa Huda, nga muadto sa templo aron pagsimba. Ayaw gayud sa ilui bisag usa lang kabutang, basin pag mupatalinghog sila, ug biyaan nila ang dautan nilang pagkinabuhi. Kung buhaton nila kini, dili ko ipadayon pagpahamtang ang katalagman nga nauna-hunaan kong buhaton kanila tungod sa ilang pagkadautan. Gisugo ako sa Ginoo sa pag-ingon ngadto sa katawhan. Ako ang Ginoo, nag-ingon nga kinahanglang sundo ninyo ako, pinaagi sa pagtamod sa mga pagtulunan nga gihatag ko kaninyo. Kinahanglan nga patalinghugan ninyo ang mga pulong sa akong mga sinugo nga mga propeta nga gipunayan kog paanha kaninyo. Apan,
wala gayud kamo mutuman sa gisulti nila. Kung dili ninyo buhaton kining mga butanga, buhaton kung ngadto niining temploha ang nahitabo sa silo. Unya ang ngalan ni ining syudara gamiton sa tanang nasod sa kalibutan, silbing usa ka tunglo. Nakadungog ang mga pari, ang mga propeta, ug ang tanang tao kang Jeremias nga nagsulti ni ining tanan didto sa templo. Ug sa pagkahuman gayud niya agsulti sa tanang gisugo sa Ginoo kaniya, gidakop siya sa mga pari, sa mga propeta ug sa katawhan, ug naninggit sila sa pag-ingon, angay kang patyon tungod niini. Nganong nag-ingon ka man sa ngalan sa Ginoo, nga kining temploha mahisama sa silo, ug gunobon kining syudara, ug walay bisan usa nga makaikyas. Gipon sisukan sa katawhan si Jeremias didto sulod sa templo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Labaw kadaghan kaysa mga buhok sa akong ulo, sila nga nagdumot kanako sa walay hinungdan. Labaw ra kaayo kaysa akong kusog, sila nga sa walay katarungan akong mga kaaway. Kinahanglan bang iuli ko kadtong wala na ko hilabti? Ginoo diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Sangli tungod kanimo giantos ko ang insulto, ug ang kaulawan nagaluko sa akong naong. Nahimo ako nga usa ka sinalikway sa akong mga kaigsunan, usa ka langyaw alang sa mga anak sa akong inahan. Tungod kay ang kasilag sa imong balay, nagaut-ut ka nako, ug ang mga insulto kanila nga nangulipas ka nako, natingob diri ka nako. Ginoo diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Apan nagampo ako kanimo, o Ginoo, alang sa panahon sa imong kaluoy, o Dios. Sa imong dakong kaayo, tubaga ako. Sa imong walay hunong nga mga panabang. Ginoo diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Alleluia, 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 alleluia,
ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babayi nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babae nga ginganlag Maria nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa daghang niyang buluhaton, busa miduol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako. Ang Ginoo mitubag kaniya, ay kanimo Marta, naguol og nahingawa ka sa daghang mga butang nga unta usaraman ang gikinahanglan. Nakapili si Maria sa labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Murag makaingon ko nga kining pagkasanta ni Marta maghatag ni nato og pagtudlo ba nga kini sa dieng mga taong ratulon masanta gihapon or masanto. Ay kasagaran ani mga ratulon dali mo na silang makasala, pero si Marta ratulon niya hyper kayong mo trabaho pero nasanta gihapon. Ngano man tungod kay panahon nga siya na stress sa iyang trabaho, miduol siya sa Ginoo. Ingon siya, Lord, kita madyog kang porti na nako dinhi nagkapuliki na kog maayo. Nganong di man na nimo sultihan ang akong manghod nga mutabang nako. Niya gisultihan man sa siya sa Ginoo nga ang gibuhat sa imong manghod mas maayo kaysa imong gibuhat. Mo nay naamguhan to ni Marta nga kini di ay mga tawhano natong mga kabalaka, kahingawa o mga buluhaton aron kunuhay atong maatiman ang atong kinabuhi, hastang atong mga mahal sa kinabuhi, sama na mga anak, mga kauban sa pamilya. Usahay kung di nato ikonik ngadto sa Ginoo, mao nay maghatag nato og sala. Dali na tang saputon, sige na tag kahiubos, magsige na tag yaw-yaw, sige kasuko. Tungod ana. Nya kamo sa inyong balay, unsa man mo didto, relax o ratulon? Di mo magsige yaw-yaw. Ha? Dili mo magsige o kasuko, di mo daling masuko. Ay uban masuko lang tungod sa iyang paglimpyo sa salog, unya nisulod ang bata, nagtamak-tamak, daghan kay abog ang tiil, masuko. Tungod sa iyang pagpanglimpyo, maimpierno na siya. No? Sa uban magluto og pagkaon kay naibisitang pare.
Nya ang pari kay daghan na sad kaayo gidili ni kaon lagamay adtong utan og isda. Wa gyud kan katong iya mga humba katong uban didto nya magtan-aw siya mahiubos, halas Father ba wa gyud kauyon sa akong linutuan. Wa oy nakauyon man tos Father pero nanagana lang basig di na siya kalakaw. Siya hala may kay na kong pagkaluto ang lambay wa man gyud itilaw Father oy. Hiubos ba? Adiri kuan. Mao na usahay na ana ta maratol. Pero si Marta didto siya nidangop sa Ginoo ug gitagaan niya higayon ang Ginoo nga mosulti niya. Wa niya sakgawa ang Ginoo. Maminaw ba? Nang nindot kaayo ning maminaw kay mao may gibuhat ni Maria katong igsuon ni kaning Marta na minaw. Naglingkod ba? Kay nagsulti man si Jesus na minaw. Muna'y terminos mga propeta. Si propeta Samuel, katong sigihan siya tawag sa Ginoo, Samuel, Samuel. Niingon dayon si Eli, katong iyang pari nga gidangpan. Isa sa sunod ha, musangpit gani ng tinguga nga nimo, ingna dayon, sulti Ginoo, kay namati ang imong sulugoon. Mo na inindot kayo? Kana bang maminaw tas Ginoo ba? Nindot kaya na. Suway ninyo, namoy problema, niyam aksyon na kagratol. Ayaw gratol. Ayaw sad pangitag solusyon sa imong problema. Luhod, ampo. Ngaing nang Ginoo, Lord, dako kay ni akong problema. Sultihi ko unsay akong buhaton. Kay dako naman kay ni akong utang. Ning Ginoo, manjud ko magsugo nimo anang pangutang, atubangan na lang ang kaso nga stapa. Di nga to sa imong pagbuot, Lord, ako ning atubangon. Ngano man ni Lord na positive man ning judgment sa judge, convicto man ko. Ingon dayon ang Ginoo, atubanga ang silot sa imong pagkamasinupakon. Relax ka na to, prisuhan. 30 ka tuig ka dito. Onya kay relax man ka dito unsa may kalainan nga relax ka dito si kag ampos Ginoo og sa di akas gawas nga relax pug ka. Way kalainan. Pero unsa man sa kalainan nga tuwa kas prisuhan porte nimong lugnot-lugnot kay para nimo unfair gyud nganong gikiha ka sa staffa nga igo ra man unta kang naningkamot pagluwas sa imong negosyo or sa imong problema. Ana, niya human di asa kas gawas, ratol sa kaika sa siging sulbad anang mga problema. Wa gyapon kalainan. Mura gyapon ka gipriso. So pasabot, kung maminaw lang ta Ginoo bisag asa tang dapita ibutang, relax. Mura gyud na. Mabitan nang moingon ko ang unang timaan nga ikaw santusunon samang Bishop Chupilo Kamomot, relax ka. Ug atong subayon ang kinabuhi ni Bishop Chupilo Kamomot, relax gyud kay siya. Kawatan siya, relax. Dauton siya, relax. Patay siya, relax. Nindot kayo, no? Ganahan mo relax o ratol? Lingi ay mong tupad, be. Kanay mong tupad, lingi ay. Na relax ka ron? Na relax ka? Bitana ka ng mga tao nga nagtrabaho, niya maputos sa utang. Ratulon mo na sila. Ano bang mga maputos sa utang ba? Ratulon. Di ka maong maminaw Ginoo. Kaya maminaw lang kas Ginoo, pagkadaghan ng solusyon sa imong financial problem, nga dili kinahanglang mangutang. Usa lang gina program sa imong utok. Tungod kay naa kay trabaho, igarantiya nimo ang umaabot nimong sweldo, umaabot nimong dawatonon aron tubagon ang imong problema karon. Imong gigarantiya ang ugma para sa imong problema karon. Di man na pwede. Niingon man ang Ginoo nga ang ugma dunay iyang kaugalingong problema. Ang karon naa sa iyang kaugalingong problema. Ayaw dad-a ang problema karon ngadtos ugma ug ang ugma sad ayaw sa dad-a karon kay mabugatan man ka. Mo ni Kristo, do not worry about
tomorrow. Tomorrow has its own problem. And the problem of today is enough for you to handle. Ano yung gisulti? So ayaw na lang. Kaya kanang ugma, matud pang Kristo, ang gaatiman ana, ang ako mang amahan, tanawa ra ng mga langgam, sige ra gid sila lupad-lupad karon. Way siguro ugma, maigo na sila sa tirador. o makaon na sila sa iring, o madakpan sa iring. O di, patay na sila. Pero enjoy sila karon. Pero baghunahon na ako, la, ugma, unsa kay akong kanon, unsa akong ibayad sa tuition, ay, ayaw, wa kayo siguro karong gabi wa na ka, patay na ka. Kawuri ba ni ugma, way siguro gani abot des unahan, na nakras nga ka na ganing habal-habal, nadamagan ka, natumba ka, natusok ka sa koral sa imong silingan ri-ari. Wa na, patay naman ka. Abong lang kagabal-habal. Di ba? Nga nga sige mong kaguri anang ugma. Karon, enjoy life with the Lord karon. Ana, prago ninyo karon, nanimba mo. Nagtuod ay mong makauli pa mo sa inyo. Ha? Siguro mo? Wow, ay, siguro igabutin mo das pultahan, wa na, impas na ka. Nga naman, di lagi kita mo ay nag-control sa future. Muna diri sa atong unang pagbasa, si Propeta Jeremias, gisugo sa Ginoo, sultihi sila sa akong isulti kanila. Hinaot unta nga maminaw sila ug mausab ang ilang kinabuhi. Si Jeremias, hibaw siya nga kung musulti siya ato, dumtan siya sa tanan. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, dili sana labaw pas gidaghanon sa akong buhok ang nanagdumot kanako. Kay bawo gyud kaayo si Jeremias, pero relax kay siyang nisulti. Tinuod gyud ang iyang gisulti nga silutan mos Ginoo kung magpabili ning inyong pagkagahig ulo. Ana, pastang sukuas mga pari, ang mga propeta nga didto sa templo porting sukua, gipunsisukan siya o giingnan nga angay siyang patyon. Kay nagpasipala siya nato, nagpasipala siya sa templo. Pero relax na si Jeremias kay igo raman siyang nagsugnod sa sugo sa Ginoo. So kining pagpaminaw sa Ginoo, mosunod ani, magsunod ta sa pulong sa Ginoo. Nya kung magsunod na ta sa sugo sa Ginoo, dili sa atong sugo, ma-relax dayon ta. Masbuna ko ha, kung magsunod ka sa sugo sa Ginoo, dili sa imong sugo, ma-relax ka. Hastang mga tao des imong palibot, ma-relax. Didi mong tuwa na. Parihaan ang gikuan karon sa atong Santo Papa na siya katong ditong tingin na part, matingin na siyang wali dito sa Canada. Yan, bisita man siya dito. Ningon siya, kini ko nung uban nga istrikto kaayo, mga pari, mga obispo, strikto kay istanan nga hasta sa pagbunyag sa bata, daghan kaayong disciplinary measures. Dili bunyagan kun single parent. Dili bunyagan kun way kasal ang ginikanan. Matod pa sa Santo Papa, inigda sa usa ka inahan sa iyang anak ngadto sa simbahan. Nga wa siya'y bana, pero iyang giantos ang mabdos sa iyang anak sud sa siyam kabuan ug ang pagpaanak niini. Wa ba siya'y katungod nga mudawat sa sakramento nga gihatag ni Kristo para sa kaluwasan? Dili niya madawat ang sakramento sa bunyag tungod lang sa kinaiya sa usa ka pari ug usa ka obispo nga niingon wa mo'y kasal, wa kay bana, sala ng imong gibuhat, dili pwedeng bunyagan ang imong bata. Nagani uban ingon di ka mamembro sa BEC, dili ka bunyagan. Nganong ingon anak kuno ta ka istrikto? Matod pa sa Santo Papa sa iyang kuan karong panahon na nagkinahanglan tag mga simbahan nga abli kutob sa tanang muduol kaniya. Abli ba dili sirado? Abli. Saban. Ang adik-adik kung muso din abli unta ang simbahan.
Ang mga prostitutes nagikan pa taong nag-duty, wa pa ito musuhod dinhi, abli untang simbahan ug naa unta ang pari nga muatiman sa prostitute nga dili makasala, nga way sala, in a noble, respectful nga manner, loving, caring manner without sin. Di pwede matud pa Santo Papa, di pwede nga makakita tag santo nga nagmisa sa altar nya makita pud nimo siyang nag-inom sad og beer kuyog sa iyang mga higala diha sa usa ka party or diha sa usa ka kaning ganing gathering. Di na pwede. Di pwede nga ang usa kuno ka santo musod sa movie house kay mutan-aw pud siya og mo enjoy sa salida. Di na pwede. Pwede kaya nga naman God is everywhere o gusto siyang musulti nato diha sa tanang lugar. Why exemption? Mas stress man ta basta magbutang na tagdaghan kay mga barriers. Mo na gisulti ni Propeta Jeremias, paminaw mo sa Ginoo, kamo na may nagbuot din is templo, kamo naman mo naghatag og role, istrikto naman kay mustanan. Mura magwa na ni Ginoo dinhi. Mao na karon ang simbahan na nag-away na ang mga leaders, no? Nag-away nga naman ang ako namang pulong mo ay matuman di naman sa Ginoo, maminaw ta Ginoo, jadi ta mo insist aron di ta ma-stress. Now, si Marta di na relax pagpaminaw niya sa Ginoo, yung di Marta kana raman di ay maminaw lang sad ko nimo, napaig dang iyang gisugba dito. Ni siya Lord napaig naman yung Ginoo nga naman di kumuka og paig. Di ba? Mga untag paig tungod ni sa inyong pagpaminaw. Bitang naminaw ko sa Ginoo, niingon ko nga ang atong slots para ni Bishop Chopilo Kamomo to man tumahalin ang tanan, ingon ko i-extend nato hangtod mahurot ug moabot karong Domingo atong i-extend nya gahapon kay ang atong total nga halin niabot naman og 6,804 slots. 196 slots na lang ang nahibilin. So ako na ning ihonong karon. Mutan na kos Ginoon sa man Lord, padayon pa di na sa jote na lang kay na napamangkay iphonon karong adlaw nya ugma pagyod. So ugma sa Domingo mo'y katapusan natong report. So hunong na ta karon ha. Wa na di na ta mamaligya og slot. Nahurot naman. Kani hurot naman gid ni. Hurot naman wa mangay mo report pa nato ang mga madre dako sa to sila halin dito ato lang tong tugutan kay na busy to sila ron. Ang ato din hinghalin sa ato 5,992 slots nya ang sa dito sa DST as reported pa naapa sa 812 ang ilang slots nga nahalin. Ambot og do na bay additional basig mo report to karon atong paminawon. Pero ang event was successful. Nya og misubra man or nakuwangan di na problema basta na halin tanan 7,000 ka slots. Na congratulations ninyong namalit. Nya kamo mo pa kapalit tiwasan ninyo karon kay karon ang last day nato. Di nata mo baligya ugma honong nata og baligya sugod ugma karon last day ron, last day ba? Last day. Kwentahon nato ang inyong paliton karon ugma og sa Domingo atong tan-awon kon pilagi atong halin. Human ani hinahinay sa tagbalik sa atong DOPS. Di ba? Malipay na sa si San Vicente Ferrer. Maminaw lang po tagong sa isultis Ginoo. Og maingon nga padayon mo palit kay mutukod para batag dako kayong mga projects din kung itugot nas Ginoo sa atong kasing-kasing matukod ra man gid na nato og di sad itugot okay ra pod, di ba? Mao na relax lang ta. Mantang maingon ang uban ako pa dagko pa man kay na imong project mahuman ka na nimo nako kinsa man sa gaingong humno na nako nya kinsa man sa gaingong di na mahuman depende man na natong paghigugmay
Naagi daghang mo palit og slat. Sunod tuig wa na humana na tanan. Og hinay sa dang pagpalit. Di. Antos haron ma-relax ta. Ang importante nagsunod gid ta sa Ginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo. Sa tingin diri. Ginoo, diha sa imong dakong gugma tubaga ako. Dako kay gugmas Ginoo nato, di gid mahitabo nga dili ta niya tubagon, di pwedeng pasagdan ta niya. Ilhon lang nato nga siya dako kayo gugma nato. Dili nato na usikan ang maong gugma. Maminaw ta niya. Nindot man kuning pabidahon ang tao nga nahigugma. Kaya iyang isulti pulos makaayo nato. Pero maminaw ka ng tao nga mahigugma nimo, kapoy, no? Kapoy paminawon. Pero maminaw ka sa taong nahigugma, ilhan na nimo kay luag imong dughan. Na siya. So paminawa gid ang Ginoo kay dako kay siya gugma nato. Ayaw usik-usiki. Manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, ato karong pangayoon sa Ginoo ang mga grasya ang atong gikinahanglan pinaagi sa pangama ni Santa Marta. Moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong simbahang Katoliko, sa tibuok kalibutan, nga magmalahotayon sa kanunay, diha sa pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga mosalig sila sa Dios ug moalagad sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang nangalagad, nga ilang masinati ang dakong gugma sa Dios kanila, ug muhalad gayud sila sa hingpit nga pagpangalagad, sa tanang panahon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang relihiyoso, nga andam silang mutalikod sa kalibutanong panginahanglan, ug musalig sa Dios sa hingpit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos, ug mapuslanon alang kanamo, nga si Venerable Teofilo Kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug maumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga matay, nga sila makakaplag sa tinuod nga Kristo, nga mao ang tinuod nga kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Ginoo, langito namong amahan, dawata kining amo mga pagampo diha sa pangama ni Santa Marta. Amo kining gituboy uban sa dakong pagtuo ug gugma pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take, O my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forego.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, diha kang Santa Marta, gisangyaw namo ang imong pagkadalaygon. Dawata ang among halad sa pag-alagad, ingon nga imong gikahimutan ang halad sa iyang gugma nga iyang gihatag kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw nagpalambo sa imong simbahan pinaagi sa gahom nga kanunay bag-o diha sa kahibulungan nga kinabuhi sa imong mga santos ug naghatag ikaw kanamo sa dili kaduha-duhaan nga timaan sa imong gugma. Ingon man aron madangat namo ang kaluwasan, madasig kami sa bantog nilang panig-ingnan ug natabangan kami kanunay sa ilang mahigugmaong pangaliya. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Marta ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Sayuta maingon sa langit ang kalano namo sa matag adlaw ihatag kanamo karon adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo dili mo kami itugyan sa pagsulay hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man tangging harian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang ngayong palawat kanimo. Apan ipangulong lamang ng mamaayo.
espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Way sama ang lugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giulang aron ka maluwas, kalapasan kadautan sa taong gipapas, pasay lugugma ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos pamatian, kanunay maghari siya. Magampo kita. Ang among santos nga pagkalawat sa lawas og dugo sa imong bugtong anak Ginoo, mopahilayo unta kanamo sa tanang mga butang nga lumalabay aron pinaagi sa panigingnan ni Santa Marta, makahimo unta kami sa paghigugma kanimo dinhi sa yuta og malipay usab sa pagsudong kanimo kanunay diha sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang Diyos nun nga kalinaw, nga marelax ta. Unsaon man, maminaw kita sa Ginoo, o ang antanan natong mga concerns o mga buhat, atong itugyan ngadto sa iyang kabubuton, o siya atong sundon. So, salamat sa mga tao nga misunod sa kabubuton sa Ginoo og namalit sa ato dinhi mga slots, siging palit og slots. Salamat kay ninyo. Ang atong kuwang na lang sa atong gitarget na 7,000 slots para sa Thanksgiving Mass ni Venerable Chopilo Kamumot, 196 slots na lang. So karong adlaw mao ang katapusan natong pagpamaligya or pagdawat ugma, wala na hangtod sa Domingo. Pero ini ka Domingo mao ni ang atong himuan og final report kung nisubra ba or nakuwangan ba sa atong target ang halin. So salamat yung kay ninyong tanan niya usbonako ang kining atong pag-communicate dinhi sa atong
pag inyong pagpadala og kwarta, iagi lang gyud sa ato mga official nga mga names or mga tao, official nga contact numbers o official nga account number sa bangko o sa GCash. Inyo man ang makita kanunay dinhi sa atong online mass during offertory song o sa final song. Haron dili mo madala sa uban nga mga kanang nang pahimos ba, pero madala sad mo malipay pud to sila, balik na lang sa nya diri o human mo makapadala dito, padadi lang sa diri haron lipay sila, lipay sad ta, lipay tang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana sa kanin. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan nga Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O salutaris hostia, que celi pandes hostium, vila primo hostia,